Kining atong selebrasyon gipahinomduman ta nga ang ato di ay misyon sa kinabuhi mao gyud ang pagpangita sa Ginoo. Nya pangitao nato ang Ginoo, ginamit ang mga gasa sa Ginoo kanato. Kita dinhi sa simbahan moingon magitang dili na tinuod kanabang tuo-tuo man na kanang basa-basa ana mga zodiac sign, mga pungsoy, unsa pa nang uban? Mga superstitious ba? Na ay scientific, na ay dili scientific. In short, kanibang human knowledge, kanang magtuon ka sa nature. Dili man kita mutuo ana. Pero kining ato rong gipistahan, kaning tulo ka hari, mga astrologers ni sila nagtuon sa bituon. So doon na di ay panahon nga ang atong gitawag og in quotation tuo-tuo mahimo sang tuburan sa pagtuo. Nya unsaon man na kun ang atong gigamitan sa atong knowledge kaning atong kahibalo gigamit nato pagpangitag Ginoo. Matod pa ni Saint Thomas Aquinas, Santo Tomas de Aquino, kanang Dominican priest nga philosopher o theologian, dito man ko ni graduate sa Santo Tomas sa akong theology o sa akong canon law. Ang iyang gibuhat, ang reason o ang faith, iyang gitagbo. Reason o faith. Kaning kahibalo, bunga na sa atong tawhanon nga rason. Ang pagtuo, bunga na sa gisultis Ginoo. Nya kun ang atong rason di na gani makonek sa gisultis Ginoo o sa kabubutos Ginoo, tawgo na nato siya og evil. Gilingi ay imong tupad ingna ang imong rason ni konek pa sa pagtuo. Example ha, kay bao manggitang mo kwenta rason man na kung doon na kay sweldo nga 500 ang adlaw unya 5 na kabuk imong anak mosugot pa kag naay ikaunom ha tubag wa na maglisod na ka mo na atong rason. Pero kung tungod sa imong kahadlok nga muunom kabuk imong anak, magpalaygit ka, magpills ka, magkondom ka, mag-abortion ka, aron lang yun wa na ikaunom, ni kunik pa na sa pagtuo. Nyawa mo magamit ana. Mayo. Kung ang imong bana nangabit ba imong bana? Ang atong rason, moingon kita nga, sadaan siya. Bakakon, traidor, hudas sa inyong kaminyoon. Mao na atong rason. Sakto man sana. Kay di man ginasakto. Pero, og imong kasab-an, imong awayon, og imong buwagan ang imong bana, tungod lang sa imong kalagot sa iyang sala, ni kunig panas pagtuo. Oh, wala na. Mao na ikonik Dios pagtuo. Unsaon man. Kon 5 na kabuk imong anak sa may buhaton. Ingna ang Ginoo Lord di na kaya. So di nami magdog sa kong asawa og bana, maglagyo mi. Og higda. Ana, din ami mag-sex. Ana, gitawag na og abstinence. Fasting and abstinence. Yan, ingon sa dang Ginoo, naamang go'y safe period. Na may pila na kaadlaw, kung kahibawa na, wa mami magkwenta anas madre, pila na kaadlaw. Kamu kamao mo ana, kanang gitawag lang natural way ba? Nga no na dili fertile period sa babae. O kana, i-express ang inyo dihang sexual life. Nga maingon ka, di man kapugnan, Lord. Di man ka kapugnan. Di, padayon.
Kay ako rasay magbuot kung ako ba ng pakatawhon o dili. O ana. Pero muantos gyud, muantos aron sundon ang gustos Ginoo. Mo na gibuhat sa mga astrologers. Nakita nila ang bituon ug sa ilang pagtuon simbolo kining bituona sa bag-ong hari nga maghari sa tibuok kalibutan. Unsa may gitudlo sa bituon? Biya mo sa inyong gipuy-an, baktas mo og pila ka adlaw tuig pagaitingali, kay from east to west man sila ni travel, risgo kay tanan, posible silang pamatyon sa laing mga hari, pero ni risgo sila kay gisunod nila ang bituon, dili ang ilang kahadlok. Pag-ingon sad nila, pagkakita nila sa bata, giingnan silang sa Ginoo nga, giingnan mo to silang Herodes, pangitaang bata ha, nya report dayon nga rin ako. Kaya nga huna-huna ni Herodes, patyon ko gining bata ha. Pagka kita nila sa Ginoo, ni simba na sila, ni halad na sila, giingnan sila sa ilang damgo sa Ginoo, ay namugbalik ni Herodes. Gisunod ay nila ang Ginoo. Pasabot, ang atong knowledge, atong ipahaom sa Ginoo. Ako, ang akong knowledge, commerce, accounting. Ang akong experience, 8 ka tuig nga trabaho, diha ko sa bangko, banker ko. Ana, ang katapusan akong posisyon, head ko sa loans division, niya acting assistant branch manager. So kamao kong mo analyze. Muna dinhi sa akong pagpadagan sa atong simbahan, gigamit nako ang akong commerce accounting. Unsa man? Baligyag slot. Di ba? Nya ako nang i-divide, ana, nya maghimo kog feasibility study na i-budget kada project. Nya ato dayong ibaligyag slot, ini kahuman nagkahalin tanan, ato dayon nang humnon ang project. Pina-commerce man accounting, knowledge man na, pero gigamit nako aron ang atong pagtuo mulambo. Nya ganahan mo malit og slot. Tanawa, di ba? Ni palit na mo. Ang kanang wa mo palit, mga yawan o na sila. Ang atong SBF dag, ang halin, niabot nag 6,926 ka slots. Naapay 53,074 ka slots nga nahibilin para ni sa atong kumbinto. Unsa may akong hangyo ninyo, pina-commerce gyapon accounting, nga kada pamilya mupalit og usa ka slot kada semana, 500 pesos raman na siya. Kada pamilya, kamong akong mga parishioners, apil na mong mga online parishioners, kada pamilya gikan karon palit og usa ka slot. Kana knowledge na. Unsa may pagtuo diha? Nga kun mo palit mo usa ka slot kada semana, tagaan mo og abundant graces. Tuo mo dili. Palit dayon. Nya mayon ka pader, pobre mami pader, galisod magimigbayad aning among utang. Igo ra gyud pagkaon namo ang among budget. Ay namog pangaon. Simple kayo. Si Kristo wa mo kaon og 40 ka adlaw, 40 ka gabi. Nga naman, nagsakripisyo para sa kaluwasan sa katawhan. Di mo kasakripisyo mga 2 ka adlaw, di mo mangaon para inyong luwason ang atong simbahan. 2 ka adlaw, 40 ka adlaw, di makita matay, samot na 2 ka adlaw. Nya, knowledge sad ni. Samtang di mo mangaon og pagkaon na karne, bugas, o gunsa pa diha, ang inyong kanon, kana lang mga dahon-dahon. Ngayo mo dito kamunggay sa inyong silingan, inyong pabukalan og tubig, mo na inyong kanon kada adlaw, buntag, udto, gabi 2 ka adlaw. Anawa, unsay mahitabo? Mawagtang imong diabetes, mawagtang imong kolesterol, wagtang pang imong uric acid, malimpyo pa hasta imong cancer cells, malimpyo pa na siya. Punan pagyod sa gahom ni San Vicente Ferrer, daily abundant graces, himsog ka inighuman. Mao na nay pagtuo.
Awa, di ba wagin mo musunod? O niya, kay mag-celebrate man sa pista ni Santo Niño, dinis ato, ini katapusang Sabado Enero, January 27, naghimo na sa tag mga activities para mas makita nato ang batang Hesus, si Santo Niño. Unsa may ato mga activities? Manghatag na sa tag 1,000 ka 5 kilo rice ngadto sa 10 kabus nato mga pamilya kanang category D, aron maka-feel sila nga there is God. Nya ikatulo ay kaduha, naghimo tag panabang ngadto sa atong kapilya, mo na magkuntis-kuntis na sa tag sinulog sa atong mga kapilya. Kuntis-kuntis ba sinulog? Sayaw ka, nya maka-premyo ka, bisag konsolasyon lang na nakay ika-dugang pagpa-improve sa kapilya. Naghatag sa tag opportunity nga magkahiusa ang barangay level. So gimiting nato ang mga barangay officials. Ang atong pinali ika-January 27 mao ang sinulog competitions sa atong 5 ka barangay. Oh. Anong tutok man mo? Niya manghatag sa tag pagkaon o uban pa. Ang resulta akong gibana-bana moabot og mga 2 million ang atong magasto ani. Mga prices, pagkaon og mga uban pang mga honoraria. Saman ganahan mong idayon ni o dili? Oh, palit na sad mog slot. Nana sa tay special slot nga ang title Healing Joy of Santo Niño. Ang mopalit ani dunay kaayuhan, duna pagyoy kalipay. Unsa na? Healing Joy, makaayo nga kalipay. Oh, di ba? Samtang magsayaw-sayaw kag sinulog, malipayon ka, nga na kay cancer, imong i-offer sa Ginoo, sayaw kag sinulog, apil kas barangay, apil kas chapel, sayaw kag sinulog, paghuman sa Pista Santo Niño, namatay ka. Nyaming kawa man lagi maayo, Pader. Ang rason, kay giayo siyang patay sa Ginoo. Di ba? Malipayon siyang namatay, gasinulog. Di ba? Kanindot, ana. Posible sad, ngang imong stage 4, mahimong cancer-free. Pero di man na mo'y rason. Ang importante, nga nakahalad ka sa Ginoo. Muna ang 3 kings, ang importante nila, gadagid sila halad. Dili lang ang pagtanaw sa Ginoo, ang ilang gihalad sa Ginoo. Ilang kaugalingon, gihalad nila. Ang ilang kapasidad, doon ay kapasidad nga makahalad og bulawan, na ay kapasidad nga makahalad og mira, na ay kapasidad nga makahalad og insenso. Ang halad nato sa Ginoo. Mo man ang sinulog, halad ngadto ni Señor Santo Niño. So tag 100 ra ni atong slot, nya sugod na ni karon hangtod ra ni sa January 27. 20,000 ka slots sa Healing Joy of Santo Niño or HJSN. Lingay mong tupad. Ing na palit ka? Ing na palit ka? Nya mo sanong gani, ing na pit senior. Kanto mo palit, manindog ta.